Good morning, guys! Nag-ayos pa ko sa buhok. Si Astrid natulog na. 11 kapin pa. Inom sa wog coffee. Buhatag coffee, guys. Anyway, lami akong tulog. Nag-inom ko atong chamomile tea. Magkuha sa kong kuan. Mga ingredients for coffee. So, mga akong ginagamit na coffee, guys. Kaning crema. Then, I need 2 teaspoons. 1, 2 teaspoons. So, white chocolate. Dayon, ice. Dili ta, nibalhin ko diri kay mas nindot ang light. Ano siya, guys? Tapos, fresh milk. Low-fat milk akong ginagamit. Ano siya. So, lang itong coffee, guys. Nindot ko siya color. Itong tilawan, guys. Cheers! Dami. White mocha latte. Hi, guys! Diba? Ako gitan ang nga vlog niya. Mahal ko ma-copyright. So, maong naka-headset ko. Anyway, mag-colorings ako. Pampa-relax. Muna akong isa sa aking mga hobby. Ninindot ko ni siya. Gikan ni siya sa... Mapalit naman ni siya sa Amazon. Cute kayo, guys. Tapos, kaning kuan. Marker pen siya. Anyway, pakita na ako sa inyo. While tanaw kong vlog ni Ann Klutz. So, muna akong tanaw, guys. Ann Klutz. Then akong coffee. Tapos, muna siya, guys. Cute kaayo. Cute kaayo. For adults or mga teenagers. Ganahan kay kuan eh. Kanina, sugdanan ako. Kita niyo? 1, 2, 3. Mana siya, guys. Akong nabuhat. Then, nagsugod ako dire. Yes. I love it so much. This na po dyan niyo. By Coco You. Tama paglito na ko. Kani kay si Vivi Tinta. Kani po Vivi Tinta. Kani mga fussy friends. Kani kinsa man eh. Kani si Southern Lotus. Ano po ni siya? Higgy vibes. Ano siya? Cute kaayo. Then kani kinapit na ko ni siya sa Shein or Temu. Kalimot ko. Then kani sa dollar store ragod, guys. Ano siya, guys. Let's get started. Hi guys, quarter to 2 na. Nakahapit na mong mata si Astrid. So far, makita ba ninyo? O pa, ako ang progress. Ipakita na ko sa inyo ang tarong. Mana tong progress so far, guys. I love it.
I love it. Astrid, guys. Oh. We're gonna turn on the TV. Oh, lampa. It might get too dark na. Microphone. You can prata. Kan prata. You can talk to the front of the camera. Say hey. Hi. No. No. Tanaw mig TV, guys. Para malingaw siya. Bago siya na mata. 2:30 na. Dahil, dubi sahal. You're gonna show here. Dahil. Lotus Biscoff. Bago lang na ako siya gi-change og diaper. Og mutan-olo siya TV. Pero wala may TV, guys. Projector. Uy. Nainangutot. She sleep for 2 hours and 15 minutes. Murag hanap na among kuan ba? Sa tawag ani? Projector kay naiabog ang projector itself. Try na mo kuan, guys. Ayo, kadag abog. Kay abog kaayo. Try na mo ayos ang among kuan. Projector kay abog na kay siya, guys. Then hanap na siya, dili na siya maklaro sa dili na maklaro ang mga characters. Hello. Tatabot daw si Astrid sa yung hair. Saan na ito ni pagkuhan? Mga tinidor. Yung cookie asi, wala mo natiwas. Marit ko pohon pang babae, pang bata. Kay dili ni pang bata, kaning kuan yang kimpit. Karon nga gusto niya, ako aning kimpit, guys. Muna ni ang design. Pero gusto niya yung gamiton. Ayan. Oh! Ayos na dayang kuan. Gamitan na mo kuan. Wala na ko na video kay na stress me. Sa tawag na, hair blower na mo. Para matanggal ang abog. Kay mahanap siya kung naidaghan na siya abog. Ano siya, guys? Okay na siya. Magkuha mi kuan. Pagkaon niya sa akong mother-in-law na daw siya gibuhat nga kanong gin. So, mo na mong i-dinner instead. Nagpagawas kong karne ganina nga. Kaya abi na kong magluto ko, pero seems like I don't need to luto-luto, guys. So, ibutang na lang na ko na sa ref. Wala pa siya na totally na sa gani na nataw. And nag-request ang akong anak og nag-request siya apples. So, nakoy apple diri. Ipanitan lang nako din i-slice na ko niya. 2 wedges. Saan naman ito kung kuan? Ay, dala. I-slice lang na ko siya 2 wedges. Kano siya? Ang variety ani kay Gala ang pangalan. Yan, lamian ko ani siya kay dili ko siya aslong, di pud ko siya tamis kaayo. Tama-tama lang. Nindot ni siya pang snacks pero dili ni siya kaayo lami. Pang bake, ang pang baking dapat aslom-aslong gamay. Ang apple.
Mm. Then, crunchy siya, guys. Actually, ang favorite na ko nga apple kay kuan, Fuji apple. Pero wala yung Fuji apple dere. Kasaganan nilang apple kay kuan, European, gikan sa Italy. Mm. Oh, Diyos ko, mahulog. Yummy! Butang na ko dire. Mukbang. Apple mukbang. Yummy! Ikaw na igunit na. Mm. Ay, konsa din na mo ang libro ni Astrid na nag-order kong kuan busy book. Dali ra kay mag-drive diri sa Europe, guys. Dili siya stressful kay tanan nagsunod sa rules and regulations sa dalan. Regulations. I mean rules. So, kung sa natong libro, tapos matuta sa akong mother-in-law. Dili mi manaog ni Astrid, ditsura bang kuha si partner o kanang kuan, food. Kay hadlok siya matakdan ni Astrid. Kay si Astrid na siya hand and foot and mouth disease. Ayan. Dirita. Okej, jag Astrid väntar här. Men ska jag bara hämta den, inget annat? Nej. Naabot na, guys. Dito na lang natog ko unboxing. So, guys. Tempay, unbox. So, pag-unbox. Ayan, ano na lang nato. Di man ako ni kailangan ibalik, so. Ano? Na siya, guys. Ang book. Ay, natok. Is she okay? Is she okay? Cause I wanna know. Binakog book siya, guys. Ako pa siyang Öppna lite. Jaha, du ser... Sana siya mga cute. Oh my God, namatay na akong battery. Hi guys! Naputol akong vlog kanina. Kay nahurutang battery. Anyway, magkaungkukaan. Wala na ko nakita ganina, guys. Namakoy ko kanong jean. Ay, butang na kong salad. Ipakita na ko sa inyo. Nauna lang na ako, guys. Di nyo makita. Butang na ko daghag salad. Then, kani siya, sauce. Kanilang sauce ko, fish base. Let's eat! Mga na ta, guys. Iwi man akong camera. Oy! Tama na siguro na. Anyway, let's eat!
Lami kini siya guys, halang-halang gamay. Mas ganahan ko anay kaysa katong kwitiyaw nila. Lami siya kung naay bean sprouts. Pero wala ko yung bean sprouts. O kuan, paksi. Coriander. Delicious.